naganda mo puloy na sa tanan nga balaan. Og mobalik siya dinhi sa kalibutan, buhauno lalinon ang nagtuman. Naganda mo puloy na sa tanan nga balaan. Og mobalik siya dinhi sa kalibutan, buhauno lalinon ang nagtuman. Kung sa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isangyaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmada sigon kita, aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuad siya dito sa kalangitan, naganda tanan nga balaan. Og mobalik siya dinhi sa kalibutan, buhauno lalinon ang nagtuman. Og mobalik siya dinhi sa kalibutan, buhauno lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan mahigugmaon ug maluluyon nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytas-an sa mga langit. Ginoo, kami mapasalamaton kanimo og dako nga sa gihapon. Hangtod ni ining mga panahona nagpabilin dinhis kahanginan kini nga programa. Itugot mo unta o Dios nga imo kining panalanginan nga mahimo kini nga instrumento sa pagdala og mga kalag diha sa imong tiilan. Itugot unta nimo nga ang mga nagapaminaw pinagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan, og sila imong pagkakabigon nga makaduol diha kanimo og mga lagad. Salamat nga imong tubagon og gihatag ang amo nga mga pag-ampo, amo kining lauman og tuuhan nga madawat tungod lang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope.
Sa gihapon kami nagpasalamat kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niining nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome, welcome, welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata moadto sa kinini ang pinaka-main portion sa ato nga programa ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, na mauna na karon hinuon sir, paangkon-angkon nga sila mo'y nagsulat sa Biblia ug unya wala mo'y utang na loob. Unya ang Dios mo'y nagmugna sa Biblia, dili ang Roman Catholic Church. Kanipis ba pud og baga ani nila. Salamat sir. Okay, salamat pod. Well, napatay basahon. Hehehe. Kining nangutana sa inyo ha pastor. Wala gyud ni kalatoy-latoy sa history. Wa man tingali ni siya kahibalo nga ang simbahang Katoliko sa una gipangkuha ang Biblia kay gipangdauban. Unya hinuon sila mo'y nagbuhat sa Biblia nga ila pamangganing gidauban kay aron dili mapaabot sa mga tao kay mahibaw-an ang sayop og dautan nila nga mga pagtulunan. Salamat si Mamer di ay ni ang inyong suking tigpaminawan. Okay, daghang salamat Brother Mamer. Okay, ni apatay basahon. Sus unsa ba intao na oy? Sila kuno'y nagsulat sa Biblia. Unya ang Biblia nagsigig supalpal sa ila. Ang ilang binuhatan supak sa nasulat sa Biblia. Sila'y nagsulat sa Biblia. Hihihi. Katoy-toy ba ni mo doy? Okay, salamat sa inyong mga reaksyon. Well, nga patay basahon. Nakadungog man good pod ko ni ana sir nga sila kuno ang nag-compile o naghimo sa Biblia. Mao nga kana kunong mga tinuhuan, mga sulpot na lang kuno na kay sila mangyod ang naghimo sa Biblia. Okay. Sagdi lang, dili man alisod ang pag-angkon. Moabot na unyang panahon nga ilaha nga ang kunon nga sila pud unya ang nagbuhat sa kalibutan. Maparihabang kibuloy, I am the owner of the universe. Okay, napatay basahon. Ayong gabiin ninyo pare John o pare Libby. Kana si Ramon badlungon unta na sa Ginoo o sa Dios. Nahibalo ka Ramon nga ang naglutos og nagpatay sa unang mga Kristohanon, minilyon ang gipamatay, gipangsunog ang Biblia mando sa Romano Katoliko. Walay gibuhat ninyo nga Biblia, inyong relihiyon mo'y nagsunog sa daghan nga Biblia og nagpatay sa daghang mga Kristohanon. Ang history maoy nagpamatuod ana angay na ninyo ikaulaw ang inyong relihiyon. Kriminal ang inyong relihiyon, mamamatay og mga tao. Ayaw pataka susiha ang history, angay ka maulaw sa imong relihiyon. Panahon na nga masayod ka. Kigikanig kang parinimi hilig. Salamat sa imong contribution pre. Okay. Niya patay basahon. Ayong gabiin nyo para nyo parilibi. Okay. Kaduha na siya ni parilibi ang iyahang reaksyon. Well, niya tayo basahon. Unya sir, ang Diyos man mo ay nagtuga sa Biblia ay pangutana din.
Okay, sagdi lang no kay ato raw niya mo pahibaw og tubagon na ni kay naa naman tay pangutana nga pahibalo nga tubagon unya nag-wait nagyon nagpaabot na nya ngani ang uban ana nila magtapok na kay aron maminaw kung say tubag sa ilahang pangutana. Well, si Brady Libby sa dili pa magaiban og mga pipila ka text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha ang ato nga monitor aron atong mahibaluan og unsa ni ang o diin dapita nga atong mga pinalangga nga mga viewers nagagikan. Okay, daghan salamat Brother John. Maayong gabi no sa tanan natong mga pinalangga nga makahilaan, mga hinigugmang makaigsunan kutob sa naminaw karon giabot sa labyog sa ato nga broadcast. Tanan nga mga naglantaw karong gabi una sa ato nga live sub sa Facebook no. Atong gina-welcome ang tanan. Welcome kamahigala. Unya pwede na mo kapadangat og mga mensahe nganhin mo ni Brother John sa mga number nga among gipahibaw nga na ninyo. So, una may mga importante nga messages ato nang dawaton higala, ato nang basahon. Naba mo'y pangumustahon nga mga suod dinos kinabuhi. O niya alang sa ato mga viewers o mga followers sa gihapon among ipahinumdom nga palihog atong i-share higala ang ato nga programa ngadto sa atong mga friend para nga daghan ang mablessed mga higala sa mga pulong sa Ginoo nga atong hisgutan dinhi o mga pangutana nga atong tubagon dinhi sa atong tulumanon. So kung naamoy pangutana diha Mintras wa pa niyo malimti, so ipadangat na dinhi. Pwede sa mga number ni Brother John, pwede ka rin mong padangat sa comment section higala sa Facebook, no? Okay, adi ta magdugay ato ning tanawon, basahon tani ang mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Ni si Brother, okay, ato ning lantawon. Ni si Edwin Notarte, mayong gabi Brother John o Brother Libby, Brother Isaw, sa tanang mga kapaglaom, madasigon sa pag-alagad sa Ginoo, hinaot unta nga daghan pang mabag-o mga igsoon natong mga Katoliko. Edwin Notarte. Niya po si Chel Notario Aragon, mayong gabi kaninyo Kuya John, naminaw na pudmi karon sa Jesus is our hope. Salamat sa pagbasa. God bless sa tanan. Anya niya po si Dr. Konkon Labitania. Good evening, Kuya Libby and Kuya John. So good evening, Doc. O Good evening, sa Doc. inyong family. Anya niya po si Brother Reggie Minyosa, muragtuani sa Surigao. May gabi niyo, Brother Reggie. Mayong gabi, God bless. So God bless also Brother Reggie uban siyong family. Anya niya sad si Brother Eddie Alayos sa Madredejos. Mayong gabi sa tanan. Greet ko sa Tayaktak family o Noguera family. Anya niya sad si Prince Advent Tixon, Prince Advent Tixon. Good PM, please ko greet ni Sister Amelita, naminaw siya karon sa Biaktos, Santa Fe. Salamat. Kay may gabi no, Sister Amelita, diha sa Biaktos, Santa Fe. Gikan kay ni Prince Advent Tixon. Anya sad si Brother Ronilo Itang, mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa tanan kaigsuunan nga naminaw og nagview karon. God bless sa tanan. So God bless also. Niya pagyod atong tan-awon. Niya si Brian Joshua Velasco. Mayong gabi Kuya Libby og Kuya John. Naminaw ang taga-Ubuob Church, Tabangoliti. Regards me sa inyo, Kuya. Thank you. Salamat sa pagpaminaw sa tanang taga-Ubuob karon, no? Nindot nida nga murag saksisib na naka-receive ta og gikan sa Ubuob Church. Okay niya sad si Bon J. Claros.
Bonji Claros. Maayong maayong gabi ninyo diha Kuya John. Niya po si Brother Rufino Moreno. Siya po nag-send siya og duha ka heart. Nagpasabot nga gilab niya atong programa. Niya duha ka kamusad nga nag-pray. So thank you kaayo. Niya po si Caballero Geraldine. Mayong gabi Kuya Libby o Kuya John. Watching from Dalid, Tabuilan. Shout out sa tanang naminaw. God bless all. Okay, salamat kaayo no. Sister Geraldine Caballero. Dias Barangay Dalid, Tabuilan. Niya sad si Brother Mario Alquizar. Mayong gabi ninyo diha Brad Libby og Brad John. Naminaw na pod ko kauban ni Brad Pablo Jason Junior diri sa Panalipan, Katmon, Cebu. God bless. So maayong pagpaminaw Brother Mario Alquizar. Okay, Brother Mario, salamat sa inyong pag-view. Ako mga June 30, last Sabbath, diha ang akong schedule sa Carmen Church. See you soon. Okay, niya si Bonji Claros. This is Bonnie Gonzales watching from Kananga. Kumusta, Kuya? Okay lang, Brother Bonnie. Salamat sa inyong pagpaminaw sa itong programa. Okay, ato ning niya si Brian Joshua Velasco. Kuya, i-regards ko sa akong mga igsuon nga naminaw karon si Jathniel o Jethro Velasco. Gikan kang Brian Joshua Velasco. Okay, ato ni Lilion makadiyot ang niya sa di ay si Brother Rufino Moreno. Good evening, Bro John, Bro Libby, o Bro Isaw. Pa-shout out ko, please, sa Sarco family o Tripoli family. Diha sa Makinhas, Baybay City, Liti. Puro ni sila mga SDA. Salamat sa pagbasa, Bro Libby. God bless. May isang gabi di ay ni Brother Otik sa Nico diha sa Baybay Leyte. Kiniyasad si May Molina Gicoli. Good evening, watching from Hill, Saudi Arabia. Dan sharing Sir Libby and Sir John. God bless. So, salamat Thank you kayo. for sharing, ma'am, sa ato ang program. Okay, ato ning lilion makadiyot higala ang mga nag-love o nag-heart, nag-like sa atong programa. Aritas nag-like mahigala niya si Sister Remedios Noval Montiliano. Ay, may gabi ini mo, Sister Remy. Kung siya ka ng Jesus Miracle Crusade ni sa una, o niya, nahimo siyang Adventist. Okay, good evening, Sister Remy. Niya po si Brother Eddie Layos, William Eddie, niya po si Jivne Jeris Malati. O niya, ato sang nakita din si Miliods Silasol, niya si May Molina Gicoli, Rufino Moreno, niya po si Junior Nueva Clavis, niya po si Siloy Deltam, o niya Ginalyn Lumuntad, o Brother Mario Alquizar. Niya ato ning tanawon makadiyot ang nag-love sa atong programa. Okay, ato ning tanawon mahigala niya si Edwin Otarte, Alcuma Lilibeth, Chel Notario Aragon, Reggie Minyosa, Lowell Nodalo Estrera, niya po si Jezebel Silat Silagan Habagat, niya po si Brian Joshua Velasco, si Shilel, si Eddie Layos, niya po si Caballero Geraldine, Abner Dualio, Jimelin Gomez Tikling, Milmar Escalikas, Larry Junior Punay, Rosalyn Mainit, Ronaldo Bragat, o Brother Ronilo Itang. Kino, aniya ato ning balikan makadiyot higala ang pikas nga screen. Ato ning tan-aon. Okay. Ato ning lilion makadiyot kanina ng mga napuno nga mensahe
niya si Shilel watching from Kagkagan Puro Camotes, Cebu. Okay, salamat kaayo Shilel. Mayong Sa nabasa gabi sa tanan taga Camotes Island, lalo na sa ato nga viewers karon si diha sa Kagkagan Puro, no? Kumusta mo tanan diha sa Camotes, lalo na sa taga Puro nga kuan biyoron sa ato. Anya niya po si May Molina Gicole, please kog padayon pag-apil sa pag-ampo. Akong mga anak si Mark o John Michael Sungkog, mga naa sa Davao. Okay. Anya niya po si Bon Claros, Kuya John, Bonnie Gonzales ni, regards me ni Tatan diha Nimo. Salamat taga Bon. Islas Camotes. Okay Bon, salamat gyud kayo niya. Kumusta naman karon niya si tata nimo? Unsa naman intaw ilakaw Bon ni tata nimo? Long time nga wa na gyud ta ninyo magkita. Nya I'm very sorry gyud sa imuhang kasal nga wa ko katambong tungod kay pandemic pa manggud to Bon. Nya kumusta na lamon tanan diha? Okay, niya po si May Molina Gicole, tawaga lang ko Sister Sir John. Pobre ra kaayo ko. Sagdi lang ma'am, og kuan o tawag lang pod mi diri ni Brother Libby og Brad. Ay kay og pobre magani ka, nasamot na gid mi, labaw na gid mi, pero okay lang. No problem na. Okay, ni pagyaton tanawon. Kuya John o Bro Libby, special prayer sa mga kaigsunan nato nga nagbiyahe paingon sa imbese gikan kang Bon Claros. Claros na deron na Bon ang imuhang imong apelyido ron. No, salamat sa inyo diha. Okay, niasad si Meliod Silasol, good Abes. Mga kapaglaom, Brad unsa ipasabot sa Levitico 10:18. Sige lang, ato nang timan na niya. Naapara ba di ito, Brother Libby, katubang nangutan na ba diha sa atong kuan nga unsa may gisulti sa sayong mga Kristohanon sa diha nga nagwali ang mga apostolis about Sabbath. Nya giingnan matunato nga tagaan talan anig panahon kana tay gitubag Natiman Anthony mo, Brother John. Comments man to siya nga wa matubag ang pangutana. Ingon gani ko pila na kalibo ang pangutana diri nag-abot niya kana raging pangutana nimo wa di matubag ato niya tong kuanon nagpasidaan gani ko nga di mi maka-text nimo kay wa mi cellphone number. Katimaan mo kakato ba John pangutana? Kato mo tong puntuha gyud sa iyang gi kuan no. Okay, di na nato matrace pa diri. Lisod na matrace kay few days kuan man ni ma-erase man ni siya diri ang record may mga 2 days lang 3 days. Okay, please kog padayon pag-apel sa pag-ampo sa kong bana nga si Catalino Junior, Hope and Pray nga pinaagi sa ato ang hiniusang pag-ampo. Modawat siya sa Ginoo atong personal manuluwas gikan ni kang May Gicole. Okay. Moadto ta higalas pagtubag sa pangutana. Ato lang ipadayon sa unyag basa ang mga messages nga moabot dinhi. Kanya makahimog yapon mo sa pag-send og mamensahe. Atong ibalik ang panon ni Brother John alang sa pagpaminaw sa pangutana nga tubagon karon. Okay, daghang salamat Brother Libby ato ning tagaan og panahon no ang pangutana taod-taod na ning pangutana pero salamat nga sa gihapon na nagpailob ra gyud ang nangutana ani. Maayong gabi kaninyo dinhi sa estasyonan sa radyo ug sa tanan nga na mati niini nga programa around the globe. Since 2012 sa EM pa mo namati nako inig ka Sabado sirado ang akong shop, sirado ang tindahan. Dugay nako ni biya og kaon sa gibawal. Okay lang ba nga di ko mo simba og okay ba pod nga di ko magpabautismo? Salamat sir, si Arthur ni.
Okay, daghang kayong salamat, Brother Arthur, no? Unya akong balikan ang imuhang pangutana. Maayong gabi kaninyo dinhi sa estasyonan sa radyo o sa tanan nga namati ni ini nga programa around the globe. Since 2012 sa EM pa mo namati nako. Inig ka Sabado, sirado ang akong shop, sirado ang tindahan. Dugay nako ni biya og kaon sa gibawal. Okay lang ba nga di ko musimba og okay ba pod nga di ko magpabautismo? Salamat sir, si Arthur ni. Okay, may gidugayo nagigisayon ng kabana, Brother Arthur, nga 2012 pa kang Wapang namati. Yolanda, Brother John. Wa pang Yolanda. Kaya dito pataan yung panahon na sa EM. 13 man tong Yolanda. Yes, oo. Namati na siya daan. Pero usa sa mga punto din nga giila na gyud niya ang adlaw nga igpapahulay og unsa kabalaan. Sirado ang iyang shop, sirado ang iyang tindahan, nibiya na siya pagkaon sa gibawal. Pero ang iyang pangutana, okay lang ba nga dili siya musimba o dili pud siya magpabautismo? Dugay naging ikaw nibiya pagkaon sa gibawal. Abi nimo, Brother Arthur, walang gyud ko kasentido og unsay naa sa imong hunahuna nga unta nagtuo og nagkinabuhi ka naman. Pero nganong daw dili man i-apil sa imong pagkinabuhi ang pagsimba o ang bautismo. Nga kanang bautismo o ang pagsimba, importante kana nga butang nga imong ipakita sa publiko, imong ipakita sa katawhan og unsay imong pagtuo. Pero lagi imo mampud na, pero ang imo pangutana, okay lang ba kung Biblia mo'y ato nga basihan, kay ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kung Biblia mo'y atong basihan, dili na okay nga dili ka manimba, dili pud na okay nga dili ka magpabautismo. Kay ang balaang kasulatan gitugam ni Ginoo alang nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa dili gyud mahitabo nga okay lang kung di ka manimba o di pod mahitabo nga okay lang nga dili ka magpabautismo. Kung atong tan-awon ang pagsimba, Brother Arthur, importante gyud na ang pagsimba kay maumanay pagpakita o pagpaila nimo sa mga tao kung kinsa ang imong gidapigan. Ang pagsimba gikinahanglan gyud na. Tan-awon ra gud nato ato ning basahon dinhi sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 6 ug 7 ingon niini ang gisulti Pinadayag 14 nya 6 ug 7 dinhi pinadayag nga ang pagsimba ngadtos Ginoo importante gyud na. Kung basahon ha, kay aron imo nga mabatyagan unya basig gusto kag Biblia, Brother Arthur, di apay gamay nga Biblia, gamay na lang nga nahabilin sa Biblia, tiksi unya ko kay aron mapadala diha nimo, kay aron nga mahimusad nga matagaan og kumplitong detalye ang imong pagtuo kay duna na og duna na kay Biblia. Dinio sa Pinadayag 14:6 ug 7 nag-ingon, og nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwala sa kalangitan, og kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala ngadto sa mga nagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran, kabanayan, pinulungan ug katawhan. Ayaw kalimot, Brother Arthur, uban sa tanang naminaw karon, matud pa ni Juan Liberador, nakita niya ang lain nga manulunda nga nagalupad da ibabaw sa kananaang taliwala sa kalangitan. Unya siya may gidalang walay katapusang maayong balita,
ug kining walay katapusang maayong balita igamantala ngadto sa tanang katawhan, kabanayan og pinulungan. Ang pinulungan gud lain-lain man, pero imantala ni siya. Nan unsa may sulod, balikon ko ha, unsay sulod, unsay niya dinhi niining walay katapusang maayong balita nga gidala sa manulunda nga ipawali sa tanang katawhan. Pamati niya ang 7 nagingon. Og sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kahadlukin ninyo ang Dios og kaniya ihatag ninyo ang himaya, kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom, og simbaha ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Ipaunsa ang Dios niining walay katapusang maayong balita nga gidala sa manulunda nga ipawali sa tibuok kalibutan, tanang katawan, kanasuran ug pinulungan. Ang unsay inaa ani nga ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat pagasimbahon. Busa ning ingon ko kaganina nga kun ang Biblia mo'y atong basihan, dili gyud na pwede, dili na okay, ha? Nga dili ka magsimba, kay kinahanglan gyud nga ang tao magsimba. Hinumdumi nga sa diha nga nagtigi ingnunta ang kahayag ug kangitngit, but pasabot si Satanas ug si Kristo. Tapos gibautismuhan si Kristo, gidala siya didto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Nagpuasa siya sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi o gibati niya ang dako nga kagutom ug ang yawa miduol niya. Nag-ingon ang yawa, kay ikaw anak man sa Dios, sugua kining bato nga mahimong tinapay. Nganong ang bato sugo di pahimong tinapay, kay si Kristo gigutom na niining panahona. Mauna nga kun asa gani ang imong needs, hinumdumi ha, si Kristo gigutom, kay nagpuasa sa 40 ka adlaw 40 ka gabi. Busa gisakyan sa yawa ang iyang panginahanglan, ang needs niya. Ha? Gisakyan sa yawa. Nganuman, insya kung tinuod ka og kay ikaw anak man sa Dios, suguan ning bato nga mahimong tinapay. Pero si Jesus misulti siya, naisulat na, ang tao dili mabuhi lamang sa tinapay lamang, kundili sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Timan nga ang panginahanglan sa tao sakyan na sa yawa, siya buhatan ning bato ng tinapay. So nagkinahanglan kag kwarta, kwarta sad gihapon ang inuno sa yawa sa imo. Og unya sa panahon nga nagkinahanglan ka uunsa nga butang imong gikinahanglan, ang yawa mo garantiya mo pud ana. Ingon niya, ihatag ko ning tanan kung ikaw muhapa og musimba nako. Ha? Ang tuyo sa yawa nga siya pud pagasimbahon. Og unya unsay gisulti ni Kristo, Mateo 4:7 nga 10, mitubag si Jesus ha. Kanina ang Mateo 4:7 nga 10, akong basahon. Si Jesus miingon kaniya, usab na hisulat kini nga nagaingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios, unya gidaan mo Ginoong Dios, unya gidala na usab sa yawa ngadto sa kataas kayong bukid. Og kaniya iyang gipakita ang tanang gingharian sa kalibutan og ang ilang kahimayaan. Og iyang giingnan siya, kining tanan na akong ihatag kanimo kung ikaw mo hapa og musimba kanako. Kaniya mitubag sa Jesus nga nag-ingon, pahawa ka Satanas, kay naisulat kini nga nagaingon, maoy simbaha ang Ginoo nga imong Dios og siya lamang ang alagara. So Brother Arthur, okay lang ba nga di ka manimba? Okay lang ba di ka magpabautismo? Dili na okay. Ang gisulti ni Kristo, simbaha ang Ginoo nga imong Dios. Simbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa katubigan. Ha? Kinahanglan gyud nga magasimba. Unya pamatii ra gud ni ang gihisgutan dinhi sumala sa nahaunang Korinto, unya 1:1 og 2 nag-ingon dinhi sa nahaunang Korinto. Matud pa dinhi nag-ingon 1:2,
nganha sa iglesia nga iya sa Dios nga anaa sa Korinto kanila nga nagbalaan pinaagi kang Kristo Hesus ug nga gipanagtawag ingon nga mga balaan uban kanilang tanan sa tanang dapit nagasimba sa atong Ginoong Hesukristo. Ilang Ginoo nagaingon ilang Ginoo maingon nga ato usab magunsa gyud magsimba gyud diha kang Kristo busa dili na pwede nga dili ka manimba. Sunod kanang kung imong tan-aw niyo nga gisulti man gyud na nga manimba unya kung atong basahon sumala sa Salmo 5:7 mauni ang gisulti Brother Arthur dinhi sa Salmo kapitulo 5 bersikulo 7 mauni ang gisulti gamay na lang gyud gamay na lang gyud punto imong kinabuhi sirado imong shop masabado ang imuhang tindahan sirado huna-hunaa ka unya ang kulang nimo kinilang pagsimba ug bautismo matud mo okay lang ba dili gyud na okay kay ang gisulti ni Kristo simbaha ang gidalang walay katapusan nga mayong balita simbahon sad ang Dios sa atong gibasa bisan sila San Pablo nagadasig nga ang tanan uban sa mga balaan magasimba sa atong Ginoo. So di na pwedeng di ka manimba Brother Arthur. Unya ang 5:7 dinhi sa Salmo nag-ingon atong basahon na apan mahitungod kanako diha sa kadagaya sa imong mahigugmaong kalulot musulod ako sa imong balay sa pagkahadlok kanimo magasimba ako sa atubangan sa imong templo nga balaan. Musulod gyud tag simbahan unya mo simba gyud ta diha sa Ginoo Brother Arthur. Ang pangutana nimo okay lang ba? Dili okay. Sumusulod kita diha sa templo sa balay alampuanan ug magasimba diha sa Ginoo. Dinhi sa Salmo 42 gisgutan dinhi sa Salmo 42:4 niya na hinumdum ako niini nga mga butanga o gibubo ko ang akong kalag sa sulod nako. Giunsa ko ang pag-uban sa panon sa katawhan. Brother Arthur, paminaw ha? Giunsa ko pag-uban ang panon sa katawhan. Panon gani daghan. Ung sa isda pa na labo. Unyag ikaw rang usa na akas balay masabado di man na matawag og panon. Giunsa ko ang pag-uban sa panon sa katawhan. Sumununot kita sa bulog sa kadaghanan sa nagsimba. Nagingon dinhi og gipanguluhan ko sila ngadto sa balay sa Dios uban sa tingog sa kalipay ug sa pagdaig nga ang dakong panon nagasaulog sa adlaw nga balaan. Wow, ang pagsimba di ay Brother Arthur adlaw gyud nga balaan, adlaw Sabado. So naa gyud na ang pagsimba. Karon ang gihisgutan pa nimo, okay lang ba og dili ka magpabautismo? Dili gyud na okay. Pero niya kung Biblia atong masihan. Sumala sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 ngadto 16 nag-ingon nga iwalin ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kalibutan og ang motuo og magpabautismo maluwas apan ang dili motuo pagahukman sa silot. Unsay sulti? Ang motuo unya magpabautismo maluwas. Ang pangutana mo okay lang di ka magpabautismo? Dili gyud na okay. Ngano man kay gikinahanglan man gyud unta sa Ginoong maluwas ka. Unya nganong dili magipud na nimo himuon. Ang gisulti dinhi klaro man ang mutuog magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Ang namulong ani si Kristo. So adto ta sa side sa mga apostoles nagsugo mapud sila aning bautismo. Sa buhat 2:36 ngadto 38 ingon ini ang gisulti busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga si Jesus gihimong Ginoong Kristo ang Jesus nga inyong gilansang sa krus ug sa ilang pagkadungog niini kang Pedro ug sa uban pang mga apostoles
sila gisakitan pag-ayo ug sila na nag-ingon, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton? Og si Pedro mitubag kanila nga nag-ingon, paghinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag-usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala og madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Ang himuon, Brother Arthur, maghinulsol, magpabautismo ang kada usa. Di mo nga ako lang asawa, ako lang anak. Ang matag-usa magpabautismo sa ngalan sa Amaha, magpabautismo sa ngalan ni Jesus alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Ang bautismo, Brother Arthur, kapasayloan na sa atong sala. Busa ang tao nga naghuna-huna nga siya dunay sala o gusto siya nga iyang sala mapasaylo, gikinahanglan gyud niya ang pagpabautismo ug unya mapasaylo ang iyang sala ug madawat niya ang gasa nga Espiritu Santo. Karon kung imong tan-awon Mateo 28:18 ngadto 20, si Kristo nagsulti, matud pa niya, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit, sa yuta ug sa dagat. Kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ug himuan niyong tinun-an ang tanang kanasuran nga magpangbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Brother Arthur, uban sa tanang naminaw, unta magmasinabuton kamos Ginoo. Planos Ginoong iwaling maing balita, so sa diyang nawalihan tas maing balita, maghinulsulta, unya magpabautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Karon, kinsa man nang mga tawhana ang bautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo? Sa 20 o gatong basahon nag-ingon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa akong magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Ang pagabautismuhan di ay kadtong natudluan o gitudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Mo nay bautismuhan ang gitudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Ang uban nagpabautismo pero wa magtudluis pagtuman sa gisugo sa Ginoo. Muna nga ang kinabuhi wa mabag-o, wa mausab. Supak lang gihapon nga naman wa man katudloi. Brother Arthur, uban sa tanang naminaw, patalingugin ninyo ang pulong sa Dios. Kung ang Biblia mo'y atong basihan, dili okay nga dili ka magpabautismo, dili pud okay nga dili ka magsimba. Si Kristo nag-ingon nga ang makasulod sa gingarian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa Amahan sa langit. Sundon og tumanon ta ang iyang kabubuton aron kita siguro nga makaabot didto sa langit. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatin-aw niining mga bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tanawon una makadiyot no ang screen. Daghan kaayong salamat sa inyong program. Mabawasan akong kakapoy o kamingaw sa akong pamilya, ilabi na sa akong mga anak, si Mark ug John, Michael, Hope, and pray nga pinaagi sa ato ang hiniusang pagampo, sila mamahimo silang iwag sa ilang amahan og mga igsuon nga si May, Catherine og Jmar. Okay. Niya pod si Belinda Sumalinog. Maayong gabi mga brad, nagpaminaw mi permi diris Purok Dakit Libho. So maayong gabi Sister Belinda. Isang gabi ni Brother Waning dia kamuntanan dia sa Purok Dakit dia sa Libho. Niya pod si Richard Calderon. Nganong Sabaduman inyong pagsimba bro. Okay. Nasab ni. Pangutan na gyapon na. So wala mamisil number ni mo Brad at tangi lang ni Hakay di man ni mahitabo nga amo ning likayan do na lang gyud tay pangutana nga gitubag karon unya wa na maputay oras og ato paning tubagon. Salamat ha, basta ang imong kuan nganong Sabaduman ang inyong pagsimba bro. Sa kana Card ni Richard Calderon. Richard Calderon no, wala dili mi kapahibaw nimo ha nga kananaang tubagon na impunta na kay wa misil number dire ra ni sulod nya ma-erase man ni siya, ma-delete man
So Richard Caliron, amo ning tubagon imong pangutana unya. Okay, ato ning lilion makadali, mga higala, ang mga nakita nato dinhi nga mga bag-o nga nag-like og nag-heart niya si Maricel de la Cruz, niya si Melanie Monacelio Sabroso, Ma'am, may gabi di, ma'am. Tris Jamin Jaime, o niya si Dodger Raiko, si Roy Nimel, si Jane Yonting, niya okay, tas pikas, ato ning tanaw niya po Ronaldo Bragat, niya po si Levi Jerry na Elon, okay no, niya po ato nakita din si Brother Andy Nubal, niya po si Jenny Rama Permin, Okay, Sister Jeannie, no, salamat sa inyong pag-view. Gamay lang mo, insert ko. Brother Mudam Flores, des Crossing Salamangka, Taboso Negros. Nanawag si Brother Nonoy Sulibyo Externini nga gi-invite ka. This coming June 15 sa founding anniversary, gitugot sino magkita ta dito, Brother Mudam Flores. Okay, niya po si Sister Ann Kaumiran, o niya si Jaja Alegado Nolia, o niya po si Evar Langido, Kiana Faith Etang. Okay, mo ni ato mga nakita nga nakig-uban nato karong gabi na sa ato nga tulumanon. Okay, mo adto ta higala sa pangutana. Niya po di ay si Brother Rini Bragat, si engineer ni Bragat. Good evening ninyo, Brad Libby ug Brad John, watching from Butuan City. Oh, may gabi sa tanan taga Butuan. Kayo, Brother Rini Bragat. Ang kuani ang bana ni Bernie Bragat dias Kaduawan. Okay, adto ta sa paghatag og dugang tubag. Ang pangutana mga higala murag nasintros dunay duha ka punto, no? Siya dugay na nga nagsunod sa programa 2012 pa. Taon-taon na yun. Sa to pa nanay mga 12 na katuig. 12 na katuig ang gidugayon. Kini siya atong higala, nagbantay na sa day pahulay. Wa na'y trabaho siya sa Sabado, sirado ang iyang shop. So yung makita nga nagbantay na sigpapahulay o niya wa na sab nagkaon sa mga gidili sa Ginoo. Buti po sabot nga Adventist siya. Nagkinabuhi siya nga Adventist. Nang matawag siya invisible Adventist. Muna makaingon ta nga doon natay daghang mga tigpaminaw nga nagkinabuhi na sa kinabuhi sa Adventista pero wa palang makatungha sa simbahan. So usa nini kini ato higala gusto ni ngalan ni Brother John? Si Kuan asar ba tong cellphone, si Brother Arthur. Okay, Brother Arthur, no? Yes. Okay, salamat Brother Arthur nga taon-taon na kang naminaw og nagtuomi nga daghan na gyud kaayong kamatuoran. Nahibaw na gyud ka kun unsay mga doktrina sa mga Adventista. So, taon-taon yung panahon sa pagtimbang-timbang, no? Sa pulong sa Ginoo. Ang imo lang din nga okay ra ba nga di lang magsimba? Muna iusas yung pangutana, okay ra ba di lang magsimba? Nakasabot naman yung gas kamaturan. Kung maghisgot ag okay ra ba di magsimba? Magsimba gyud ta higala. Dili gyud okay nga di ta magsimba. Kay nga atong simbahon ang Dios man. O niya, kung imong basahon, kung atong basahon dinhi, kining nakasulat sa Levitico 23. O niya, versikulo 3, dunay duha ka bersyon nga atong itandi mahigala. Ang una, kining contemporary English version. Ato bang analyson ba kung okay ra ba di magsimba pagkaadlaw Sabado? Ang atong mabasa mao ni
You have 6 days when you can do your work, but the seventh day of each week is holy, because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Balaod na, Brother Arthur, nga ingon ang Dios nga duna kay unom kaadlaw makahimo ta pagbuhat sa atong mabuluhaton apan sa ikapito kaadlaw sa matag semana kanang adlaw balaan. Nakasabot na kaana. Ingon ni tungod kay ingon ang Ginoo ako na bisag asa mo pamo magpuyo kinahanglan kamo magpahulay sa adlawng igpapahulay ug maghiusa kamo sa pagsimba. Sugo dai ni Brother Arthur, magsimba gyud ta. Pagkaadlaw sa Sabado nga nabasa, maghiusa kamo sa pagsimba. This law will never change. Bala o DNS Ginoo, Brother Arthur, ang pagsimba. Magsimba gyud tas Ginoo. O niya, ang paglapas sa balaod sa Dios sa unang Juan 3:4 sala ang paglapas balaod sa Dios. O ang atong nabasa nga matapas Ginoo nga magsimba ka, maghiusa kamo sa pagsimba kanako sa matag ikapito kaadlaw sa matag semana kay kining balawra dili gayod mausab. So ang imong kuwang ang pagsimba ra gyud, Brother Arthur. So Bautismo. importante gyud ay ang pagsimba ngadto sa Ginoo. Bautismo. Kanya atong itandi sa isa ka Bible sa Bible in Basic English. Mao ni atong mabasa higala sa mao gyapon nga verse. Nindot kay pagkasulti pod sa Bible in Basic English. On 6 days work may be done. Sa ito pa kumplituhon yun ang aton trabaho unom kaadlaw gikas Domingo kutos Bernes. But on the seventh day is a special day. Unsa kuno ang seventh day? Special day of rest. Special nga adlaw sa pagpahulay. Kay makapahulay magkag-ubang adlaw. Pero ikapito ka adlaw, special day of rest. A time for worship. Uy, ang kanang pagpahulay di sa kapitong adlaw, unsa na siya? A time for worship. Mao din ang panahon na nga magsimba ta, no? Panahon ka na sa pangsimba. Mao din hinungdan nga patrabahon ta unom kaadlaw, papahulayon ta sa ikapito kaadlaw kay kanang ikapitong adlaw time for worship na, Brother Arthur. O niingos na din you me do not sort of work. It is Sabbath to the Lord wherever you may be living. So gipasabot ni nga special day of rest gina siya, a time for worship, brother. So munang importante yun ang pagsimba ngadtos Ginoo pagkaadlaw sa Sabado. O niya pag atong basa sa Hebrehanon 10 versikulo 25, nagtambag si Apostol Pablo unsa ka importante ang pagsimba. Ingo San Pablo ni sa 10 versikulo 25, sa dili pagbiya 25, sa dili pagbiya sa atong panagtigom ingon sa ginabuhat sa pipila, hinunua sa pagdasig sa usag-usa og ilabi na gayod sa makita ninyo ngang adlaw sa paghukom nagakahidool na. Hapit na mobalik ang Ginoo, Brother Arthur. Ang tambag ni San Pablo, dili magbiya sa panagtigom panos pagsimba. Ano ingon sa ginabuhat si pila, ang buhaton magdinasigay ang usag-usa, labi na ang adlaw sa paghukom nagakahidool na. So di na katiaw-tiawan atong panahon karon, panahon na nga magsimba ta og magmatinud-anon tas pagsimba sa Ginoo. Sunod niyang pangutana, okay ra ba og dili magpabautismo? Kung atong ibis sa kaluwasan higala, okay ra siguro di ka magpabautismo kana kung sama ni atong
usa ka tulisan diya sa cross. Wa man to na bautismo pero wa naman sa tugoy higayon nga moambak pas cross aron bautismohan. Pero karon kay may taas man kahigayonan, Brother Arthur, o niya di lang kita magbautismo, dili gida okay. Nga naman kay sugo nas Ginoo sa Marcos kapitulo 16 naigisgutan diya nga ang mutuo, nagtuo naman ka, ang mutuo og magpabautismo mo ay maluwas. Ang kuwang ni Brother Arthur ang bautismo. Nga naman kay mituo na kas Ginoo, mituo kas napulo ka sugo, mituo ka sa Sabbath, mituo ka sa mga balaod sa pagkaon ug uban pang mga pagtulon sa Biblia, mituo ka na og ang kuwang nimo ang bautismo. Ingon siya ng Sos, ang mutuo og magpabautismo maluwas. Oy, magisgot ang kaluwasan. O ingon po siya din apan ang dili pagahukman sa silot. Oy, nagkadugan po ni kalaglagan di ay. Tapos di ay ta nakasabot sa tinuod nga kamatuoran ang gikinahanglan ang bautismo mga higala. Tungod kay sa atong mabasa sa buhat 2:38 nag-ingon San Pedro, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kanyo, di ba sugo ng kanang pagkusulti ha? Mara action word ba? Pagpabautismo kamo ang matag usa kaninyo ug ato na lapason kasala gyapon ta. Matag usa kanyo alang sa kapasiluan sa inyong masala og madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Tapos ta nakahibaw sa kamatuoran, gikinahanglan ni ang bautismo kay nagsugo ang Ginoo nga matod pa pabautismo ka mo ang tagsa-tagsa kanyo. So hinaot pa Brother Arthur, nasabta na to ang pulong sa Ginoo nga atong gihatag karong gabi na. Okay, sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong theme song mga higala. Mga higala, nag-ampun kita dalang tanan ug magkagagahom nga Dios. Salamat nga napaabot